ulbo sa ilang dako. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilungos nun nga si Dato Amahawin nitong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos nitong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga hilungos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos nitong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga nga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga hilungos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga hilungos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangalan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila ng mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla Salete. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta
ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayo nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento ug ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa 10 ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa 3 ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakyanan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga suod sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa 1 ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man gyud sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingosog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago ug nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Ilongos, lakip na usab ang kumbento niini.
Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naugdaw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modisto o mas naila sa mga hilongos nun kanyadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod sa Ilongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Hilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Hilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongos nun sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok gyud lungsod sa Ilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga hilongos nun gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, ni Olbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998. Daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Olbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005 giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Olbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulobon nga gisudong sa mga hilongos nun ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga hilongos nun, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga hilongos nun. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro og gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP.
Ang tugbahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Ilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang hilongosnon ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kunis NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Ilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugbahanan sa lungsod sa Ilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongosnon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugbahanan sa Dakbayn Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Ilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla Salete ug di man gani sa tibuok Riyon 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Ilongos ug di pasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Ilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Ilongos sa Ilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa. Nanggawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglombaanay sila og dagan gikan sa Ilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Ilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon og personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata og mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidakon sa mga abyon
pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar og standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad, labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Ang Ilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kun kaap ug dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa ug mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight, way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustohon niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Ilongos Airport, apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subong nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan, apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Ilongos Airport. Sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Ilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR og sugdan na ang development sa runway og sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niadtong panahona hangtod karon, wa nay ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik og nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong pangamahanan. Gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini, samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos, sukad pa kanyadto hangtod karon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnon mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Atangi ang kutay sa sayong nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Markahi ang iyong kalendaryo. November 7, ang content creator, abogado, atleta ug usa sa mga partisipante sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Molier mupakita sa iyang abilidad sa basketball o sa pickleball. Kuyog ang laing sikat nga subuanong vlogger nga atong idol nga si Al Moralde adto ipegayon sa BMVL Sports Center sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan nga bahin
bahin sa MLG. Samtang sa Nobyembre 8, toy 2025, alas 7 ang daknas kagabion sa B-Side Terminal sa lungsod sa Ilongos, ang Big Mouth Event and Artist and Talent Management Incorporated mupasundayag sa usa ka pre-fiesta variety show. Kuyog ang mga sugwaron nga kaluha, ang Patana Sisters, ang sikat nga content creator o ang participant sa Showtime nga especially for you nga si Oliver Mulier. Kuyog usab si Paul Salas, ang aktor, usa ka sikat nga vlogger og model o usa-usab ka recording artist. Samtang muli nga usab kaninyo ang sexy nga sikat nga vlogger nga si Ivana Alawi. Kuyog sab ang laing sikat nga subuanong vlogger nga si Joseph Ongat Sabilio. Ang kita sa mong kalingawan adtoy pahinungod sa mga bata nga mga PWD. Ayaw kalimti ha, Nobyembre 7 o Nobyembre 8 ang mga pasiuna pa lamang kini sa taas nga kutay sa mga kalingawan alang sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong Disyembre 2025. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imedya sa hapon. Ang Villaflores Clinic aduna state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga aduna digital nga X-ray machine. Hapsay ug pungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tambakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgi Canonay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, bus o init, daling na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, francese, lorde og cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely
absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. Game Day Threads. Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address. It's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Hilongos.
Na problema ka sa mahal nga bayronon sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot? Kunta ka na ang Sunmax Solar. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ang kutay sa sayo nga mga kalingawan alang sa pagsaulog sa kapistahan sa lungsod sa Ilongos karong tuiga. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 9:58. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod.
Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kung ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Mga gala, kumusta? Madong good morning na pod, Hilongos! Sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga Welcome! sana sa mo Sa lain o sa dato papanag-uban sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta na ikaw? Sangan sa kitibukan nga puwersa Mahal kong sa Hilongos, 93.5 Marion FM. akong inspirasyon. Sangan sa tupinanggaon manggihunahon-naon ng pangabaga sa man sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Mahal kong Hilongos, Sangan usab sa tong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss kalagad sa kanginan ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton, Najib Montera Cubio, makigdoyo ko'y pinanggahang to tagarong untop alas 11 ang tagna ni ining kabuntagon. Kabuntagon, kay Sona ko Hilongos doon, ining adlaw mga higalang Huwebes. Hoy, adlaw na pos mga ligoy. Adlaw Huwebes mga higala, pizza di hisayis na oy sa buwan kay Sonan sa Oktubre tuig 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigaminaw, manghinaot ko nga nakamudiha karos ka piskay, kadasig iman kamaya. Nini ito pa panag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Pizza di size na? Human na ang adlaw sa Panueldo? Naapabaka kay mabunot sa imong mga bulsasyo? Karong mga orasa mga igalas kabuntagon nini sa lungsod sa Hilongos, naglugito mga igala ang atong kawanangan, no? Nagkimot ang atong panahon, ha? Doon na mga igalay seryosong hulga sa pag-uwan, sa di madugay. Dinis ato mga igala mo lang nga sa mga mugawas karon sa ilang mga tagsa-tagsa panimay, sa mga nanrabaho sa kadalanan. Pagdain taon mo mga butang nga maka sa limbong mga igalas inyong kalawasan gikan ni ining pag-uwan-uwan. Okay. Gihabulan karon sa baga mga igala nga dagom ang atong kalangitan dinhi sa lungsod sa Hilongos. Kadiyot ra man ni
kuan ni patimaw ang haring adlaw. Pag humag silang paong mondadon. Pag humag silang paong dadon. Good morning Yuda, Susan Canales Bargaso Relente. Ang nagdinugtong na to mga igalang supporter. Aray! Aduhan na sila ron. Aduhan na. Dodogan na ni Boss Roberto Aquino. Aron nga di po bang mingaw, no? Sahala. Good morning na, Boss Roberto Aquino. Uy, sa dili pa dito mga higala mo, padayog-dog nga to sa unahan. Kagahapon, wa malamang ko makakuan. Wa lamang ko makaalinggat ba? Kay pagkahapon naman ko nakahibaw sa kiniang dakong kasaulugan. Bidang dako agad sa hinoon. Oh. Bidang dako agad sa hinoon. Tuguti nga to mga higala nga timbayaon sa pagsaulog siyang adlaw na tauhan. Way lain ang pinaka big boss sa tanang big boss. Belated happy birthday Tatay Rodjing Villahermosa. Happy birthday. Belated happy birthday. Ay, ika-85 nga kasumaran sa adlaw na tauhan. Sa big boss sa atong big boss. 85 anyos Morbida. Di naman mailhan, no? Si Manorjing di naman mailhan nga 85 anyos na yung taon. Mura naman dyan 84. Happy birthday ni Tatay Rodjing Villahermosa. Adito. Why kaon? Aperting dako kaon mo lang. Happy birthday. Ano ang ngayong araw? Belated happy birthday Tatay Rodjing Villahermosa. Hinaot katagaan pagkagdugang pang katuigan sa imong pag puyo ining kalibutan ha. Happy birthday to you. How old are you? 85 lagi. How old are you? Ang aking handaan. Ako to. Why laing gipuntaria, why laing girombos Manila boy. May litson pansit. Ang nagahapa-hapa na kito yung taon nga baboy. Happy birthday, happy birthday. Kombidado ang may baon. Actually na, wag yung ko yung plano unta nga mukuan. Makakaibaw ko nga kanana ang party man lagi. Di man to kay iyon nga inato lang. Party man. Kami join the celebrate. Wawaw ko nga mutambong ba kay ba mata nga doon ay mga dagkong mga tao sa tilingban. Lahat ay Ang mo kuan dito mo tambong. may ganyan. Sa mawaw ta kay kinsar men taong tao. Join the celebrate. Kanang kuan ba kana bitaw feeling mga galaga you don't belong there. Kay ba manguta mga galag asar ta ko to boy. Pa mura mag nailinog ha. Kadiyo to sa ha. Murag linog bitaw kasi tinura. Happy birthday, happy birthday. Ani liyok-liyok man ang gininian kuan. Tipa ha. Pato sa kalinahon kay basin dito na makita ini sunod adlaw. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
happy birthday, Tatay Rojing Villahermosa. Why kaon? Kumana lagi, oy! Kumana, gabi era. Wala mang nagsunod-sunod na ning pagtayog mga galas yuta, oh. Awa na. No, kuha na kay... Agaw na matik dahil mura mag nagkino-kino agahong o. Agahong, pwede niyang indicator ining linog, kini mang water dispenser. Oh. Magbawd-bawd na galing na, amaw na. Posible mga aftershock pa ni mga higala sa kusog nga linog ganitay og dito sa kuan, probinsya sa Sugbo. Wa manggod mo linog, haigod. At kung ing nanay na kino-kino iring ang water dispenser diri. Gamay. Ano bang di ka mo kuan ba? Mabatyagan. Oh. Hingbawd good ang tubig sa water dispenser. Don't tell me kung ing na isa rato. Posible mga aftershock pa rin mga higala sa kusog nga linog dito sa Bugo sa probinsya Sugbo. Nanti Aquino. Oy, naglinigoy naman po kati. Aray! Ano ba ikaw? Sa mahinong na yung tanan, ahoy bis mga deron, adlaw maros mga ligoy. Oy, baso good morning sa hong mga kakasmitan. Asi. Agahong amigo ka do, Dexter Pulazzi. Baso good morning ni Budado. Ato na lang mag-comment do, kaya makulbaan ko kung sa imo yung pagsuwat on doon. Ato na lang mag-komentaryo. Ma'am Karin Andal. Na clear ng barko. Clear ng barko. Epa ha, agtiil sa litson, impas. Aw, dismantle oy. Dismantle. Nabaka kay kauban diha, gijok ra ka diha birds. Di lagi kay hingkino lagi ring tubig. Oh, ning dog bukang o. Amura bag nag-ana-ana ba, amura bag sakay ka barko. Oh. Taon-taon tang wa ka sakay barko. Iki mo kunin mo. Talay, alas 10:12 na mga igala sa Kabuntagon. Sa mga balita, mga igala din sa ato. Oy, ako lang na istorya tituod sa nakalabay mga igalang gabi ang atong hipis kapulisan din sa Lungsod Silongo si Police Major Ambrosio Dimain. Oh, wow, okay lang sir. Dahil samot magkahamis. Nagkabatanon mga kanugay sir Dimain. Ha? Huwag natin ni skincare sir Dimain. Duda ko. Nangutan ako, mahitungod ba na ining mga kabantay mo lang naas kadalanan mga galaga muabag sa atong mga traffic enforcer sa pagbatuman sa lagdas trapiko dinhi sa to sa Lungsod Silongos. Oh, matag hapit man ni kada eskina dahil sa traffic light ang nakitaan diri eskina sa Kabidal, diya sa eskina dun mismo sa kinapusuran mga gala sa atong lungsod, diya sa eskina sa Calquino. Oh. Doon ay mga naka murag uniforming pulis, ang gid-anggid sa pulis pero dili gyud na uniformist pulis, no? Mo na sila gitawag mga galaog mga police auxiliary. Hilumos atong lungsod. Police auxiliary. Atod pa nangutan ko ni
Major Dimain o unsa man na sila sir. Usa ni sila sa mga force multiplier sa atong kapulisan sa pagpatunhay mga galas sa kalinaw dinhi sa atong lungsod. Labi pa kay nagkadaghan mga galas atong populasyon. Unya, samtang magkadaghan to populasyon, magkadaghan po ng mga siawan. Aray! Daghan mga ning siawan sa unang gamay ng populasyon, karon pa kang daghan ng populasyon. Mga police auxiliary na sila. Ano tanan kong organic sa PNP, sir? Matod ni Major Dimain, dili. Inisyatiba ni mga higala sa atong lokal nga pagamahanan sa lungsod sa Ilongos aron sa pag-abag ba sa pagmintinar sa tong Hub sa Kalinaw kay lagi labi na mga higala sa lagdas trapiko kay usahay magod namadlong pa mga higala sa mga traffic violator mao pa hingkasab-an sa iyang gibadlong. Aray! Daghan magutang mga alas din he. Mao na gibadlong mao pa mga higalay makaako pagpangisog. Ala, suwatin so pagpangisog ron kaya na mga pulis auxiliary. Basig binakliron mo dahil pusas. Nindot yung mga higala nga inisyatiba sa atong lokal nga magamanan sa lungsod Silongos. At least aduna na mga higala makaabag atong kapulisan ang atong mga traffic enforcer sa pagpatuman mga higala sa mga lagda, mga local ordinance. Local ordinance dinhi sa ato sa lungsod Silongos sama ng pagpanabako sa merkado publiko sa mga publikong lugar. Sagad rebas mabadlungan ana bitaw manabako. Ako magluboy-lumboy mo ko usahay. Pero ato pong ibutang sa lugar tingali oy. Ug do na gani mo badlong mga higala nga kananaang adto pa panabako unsa itubag sa mga gibadlong kasagaran katod sa ahong nadunggan o sa ahong obserbaran. Ang gibadlong mga higala nga nabako unsa itubag? Arte! Aray! Ano pa na ba ako ba kayo maglisod ko ginhawa nakoy hubak? Arte! Ingkara makating, anak ka sa devil. Pastilan! Amot nga ano ta, no? Amot tuloy o nga ano ta? Nga o badlongon ta, matandog may itong garbo. Matandog itong garbo. Murang makuhaan mga ila itong pagkalaki. Aray! Pastilan. Ay, shout out sa akong amigo. Ay, ang amigo nga solid og lawas. Sa akong amigo solid og lawas. Joselim Algoso Jr. The Junior. Kani sa mga alerto kadto nga kuan kini ang security guard ato dito sa kini ang ABS-CBN kaniadto. Alerto ko Chip, madyo good morning da Chip. Pasalba ta Chip. Aray! Oy, good morning sa atong ginakusgan. Idol Cap Manoy Richard Benedict, Cap Manoy Rick Villahermosa Ugario. Idol Cap Manoy. Good morning da Idol Cap Manoy. Ato ni i-greet siguro kay hapit na ba mga higalaag Pistas Kanunay. Aray! Hapit na. November 3 o 4 na. Pistas Kanunay 3 o 4. Good morning po sa mga taga Barangay Liberty. Ano ni Store o si Mama Poreng. Karoon ang tao na ito small business ha. Pag-or pa panganak ang ilang kanding. Pag-win silin Portalisa Lora. Aduha pa sa ito pagbaton ka ng kanding kaya masig kawaton po na. Aray! Aduha pagbaton. Nahala. Sometimes sa lain nga bahin, alas 10:18 na kagabi atol sa kinibang paghumanan mo og timo-timo
nag-istorya mi ni Sir Norman Florilis. O nagpadaplin ra gud mis kilid kay mawaw malagita. Oh. Kuan, istorya mi kada na ang atong nasayran nga ang Super Health Center. Oh, diha mga igala sa Barangay Concepcion, no, sa Lungsod Silongos, na hingpit na nga nakabarog. O niya sa di madugay mga igala mahimo na kining operasyonal Super Health Center. Doon na ni mga ekipo. Doon na ni mga igala mga ekipo, laboratorio ang ibutang diha sa Super Health Center sa Barangay Concepcion. O niya ang lain po dito mga igala nga building sa ang bagong edipisyo sa Rural Health Unit, no? 1 og 2 man eh. Oh, kay kini ang karaan mga igala nga building sa Rural Health Unit, ang karaang sentro ba? Sa Narnas Kilid, sentro lang Japon. Sentro ikaw ka na. Ibalhin mga igala kay humanang po ng building ha. Nakita nga wa na, nindot na kayo ang building mga igala nga bag-o nga okuparan unya sa Rural Health Unit. Kada bitong Metro Quezano, barbecuehan, asa dili pa ang barbecuehan. Metro Quezano nya tapad bitaw prisuhan nya building ng bag-o o nya barbecuehan. Kanang building nga bag-o mao na ang bag-o mga igala nga okupahan unya sa Rural Health Unit sa Lungsod Silongos. Ninutin nga mga kalambuan mga igala nya dugang po mga serbisyo ang ato mapaabot sa ato mga igala nga Rural Health Unit. Pasabot ni mga igala nga klaro og tataw gyud ang mga programa sa Lungsod Silongos alang sa panglawas sa atong mga kaigsuonan. Alang sa kabukiran nga mga lumulupyo, naay Super Health Center sa Barangay Concepcion aron nga dili na sila mga igala mo patighog pa diri sa lungsod kay layo-layo naman, no? Kapingo na 7 kilometro gikan mga igala Concepcion paingon diri sa kinapusuran nga bahin sa Lungsod Silongos. Unya atimado no ang atong mga kaigsuonan, although limitado ta mga igala sa mga serbisyo kay malagi ning gobyerno, no? Di man mga igala tanan nga mga ekipo ang anaa, di po tanan mga ilang laboratorio ang anaa, apan at least doon na mga igalay makahiling ba sa atong panglawas nga doon na po yung mga atong matumar nga tambal. Kay mag-iasa man na mga higalang resita ug ato ra na mga higalang basa-basahon. Angaan naman ka ng resita ato nang ihaklap mga higalas atong kuan bahin sa lawas nga dunay susyo. Di man. Pero lagi mao ni ang atong hubo kamaturan is that limitado in town kay mao man lagi ni mga higalang serbisyo sa gobyerno. Apan mao ni ang nakalahi nato kay karon napagya man mga higala ang mga kining bag-o karon Aswang Health Center. Aswang kuno. Manananggal kuno nga health center. Mga ghost mga higala nga mga health center. Mga ghost na mga ospital. Wa pa ganing ka pa ospital na ghost na. Aray! Napagya naman ni karon tanan. Hapit naman tingali tanan mga higalang sangas gobyerno. Doon ay mga anomalosong transaksyon. Dili ra ba mag-limit mga higalas minilyon ka pesos. Di mag-limit. Murag og nagpakuntisay pa ni sila mga higalas sa padak-anay kinawat. Murag maohon eh. Pakuntisay padak-anay kinawat. Padak-anay mga higalas mga gipang overprice nga gipang palit nila nga mga bisan unsa na lamang. Spoko ni man ay ultimong ballpen nga tag 5 makapalit sila mahil tag sa gatos. Sabihan Kini human nga nauting kay mga higala ang flood control. Nagbaha na po karon ang nagkadaiyang mga ghost project, overprice, o mga way hinungdan mga higala mga proyekto. Nga ang sugdan lang o kutobra sa intro boys. Dinis ato, klaro man na. No?
Kay dili man ni mga igala for the sake of having only just having a project ba. Kundi gi pangayo gyud ni sa ato mga igala mga opisyal sa mga tag-as nga opisyal sa kauluhan aron nga mahatagan mga igala nga atong mga kaigsunan hilongos nun og dugang pang serbisyo. Klaro man na, no? Wa may ghost dinis ato. In fact, nagpangita pa ni sila mga igalag dugang pa nga makuha gikan sa kauluhan. Amot bitaw og ngano ning uban mga igalag mga opisyal dito sa labi na Katagalugan nga kusog mamalit pero way paliton. Oh. Sige nagahimong trabaho pero way nahuman. Amot ngano? Ha? Unsa ra ba lang sige ra magkadaog? Pastila no? Aligre. Maabitaw na nga, di man din mo ganahan ang mga proyekto ha? Nga naman ay ato na ibutang sa mga lugar nga nanginhanglan yun pag-ayo. Oh. Kada lamang na ang Samar, probinsya mga igala Samar, pastilan. Maabito nang doon ay daghan mga igalang mga mga rebuilding komunista, mga NPA, mga white chinilas, matod pa nila. Oh. Kaya nga naman, tungod mga igalas, pagkabagno sa kawadon. Kana, mga zoy baka pa, tukmo sa katao nga, mo sukol mga igalas gobyerno, mo rebuilde. Dito sa Masbati, naidaghan. Oh. In fact, usana sa mga igalas sa mga immersion area, lugar mga pahigayon immersion sa mga bag-o mga igalang gipukaw kuno ang pagbati. Bagong recruit bas mga rebuilde. O kana mo na mga immersion nga mga lugar Samar, Masbate, dito sa Tabikulan, kana Sierra Madre, mo na doon ay daghang mga rebuilde kay ang hindato ang naglingkod raman. Sa papel, pwede naghanang project. Pero ang imong tanawon, wa ka yung tao na butang. Pastila, no? Pero magkapangutana ta ba? Ganong dugay po ning gaba mo epekto, no? Aray! Ha? Dugay mo epekto po ning gaba? Okay, mao na giingon boss nga patas anay sa ihi na silang tanan. Wa po kita pug didag arinola pud nila. Kita nagdag arinola. Di ko tingali ay. Okay mo ganahan ang mga proyeka, purbida ihatag ka na sa mga lugar nga ganahan. Tingnan insa mga sakripisyo ng tao ng mga tao. Lapo tayo ubang mga kalsada, mga igala dito sa kanang sa syudad, nga Cebu City for example. Naay kalsada mga igalang pagkatarong pagkadso. Pagkatarong kadong kalsada. Bila gobon gasod. Tusak-tusakon gasod. Kanlaton gasod mga igalang kanang asfalto. Kaya nga naman. Kay doon na lagi budget para sa maintenance ining kalsada ha. Doon ay maintenance o dili ko doon magasto. Mabalik ko no sa national mga galang treasury. Stilano. Matod pas mga ni komentaryo. O gusto mo pangawat na lamang mo. Aso lamang apikiha kadalanan. Nangawat na mo. Inso pagkaso yung taong hilabtan agdan. Apikihon pagkaso mga motorista. No? Pero ambot unsay lintunganay iniining tanan. Kaya ako gipulan ako pinaminaw og balita daw di na ko ganahan mas ganahan ako tan-aw hinog mga ilin-ilin karon. Aray. Basta pa yung tan-aw tag mga dokumentaryo mga galag mga mahitungod og alien. Basin dag doon ay tinuod alien. Kaysa niining mga balita nga puol kaado siging nagabalik-balik, siging nagalinalisay,
naay dakong kawat pero way mga kawatan. Kita ra may gilalo ba? Oh. Kita ra gitonto. Salida kunuhay. Ha? Pag-ando pa. Wa, igo ra mga igala just to appease di kuan. Kini bang nag-umido nga sentimentos publiko. Oh. Aron lamang nga mahupay mga igala ang kasukos mga tao. Adunay salida gamay. Dili bitaw tinud-anay mga igala nga pag kulito kayo og asa ni mga igala nagluklok kining mga kiriwag kamot aron nga di na sila mga igala maka kuan pa. Ha? Wa na bay lain bang kinabuhi nga masakripisyo. Kana lagi lamang ghost ng hospital. Ha? Tabla ra mga igala ibong gituok ang taong himatjon. Hilungos atong lungsod. Tabla ra imong gituok ang taong himatjon. Nga imbis unta malugwayan pa mga igala iyang kinabuhi kay doon ay ospital nga kadangpan pero lagi kay wa man gitukod ang ospital away kadangpan in taon ang pasyente. Oh, tabla ra gi tuok in taon ang makaluluoy nga pasyente nga nagpitok-pitok ko lamang mga mata. Wala lagi nag-ingon ni Engineer Rapil nga ampo lamang ta. Ato lamang ning ampo nga kuan, moabot ra gihapon ang kahayag nato. Ampo lamang ta. Oh, ihatag lagi na ato gudang giampo. Gihatag gay ang dimalas nga wa na to giampo kana pang ato mga galang kaayuhan ato nang giampo. Aray! Ha? Naabot gani ng dimalas nga wala to pangadzuha kana pa kang kaadzuhan nga atong gipangadzo. Naabot ra lagi na pohon. Tanawa ra gud ang survey mga higala nagpakita. Matod pa sa survey 97% ang Filipinos niingon nga lapad kayo ang pagpangurakot o kinawatay sa gobyerno. Hilungos atong lungsod. 97% sa mga Pilipino niingon nga lapad kayo ang pagpangurakot. Samtang 59% nag-ingon normal raman na. Aray! Ha? Normal na. Paita no? Mao ni mga igala ang kuan ba? Mao ni mga igala ang buot nga may tabo og imong paminaon og tuhugon yun ang unod sa speech mga igala sa privilege speech ni kanhi Senate President Jesus Escudero. Ha? Nga himuon ba tong normal ning tanan? Ha? Nganong ako raman? Sila di ay. Og Alan Peter Cayetano pa. Kita mang tanan pod nakasa. Kinsa magoy limpyo na to din eh. Pastilano, Ambassador of Jesus Christ, buot ba niya pasabot nga normal na lamang ni. Hindi na ito hilabtan kay wa mang katoy limpyo dihan tanan. Pastilano. Nagsanga-sanga naman yung tanan. Adi man ko magtuo mga higala nga ang tanan nga mga kuan mauting kay ining ICI. Kay karon pa lamang daan na wa na nagpakita na mga higala nga wa gyud ngipon no og wa gyud kuan ba kana bang bisag gamay na lamang paak kining ICI. Independent Commission for Infrastructure. Oh. Wa gyud bisag paghut lang wa. Ngano man? Oh, kagahabong adlaw unsay balita? No? Minal mo gamay ha? Oh. Ang magtiayon nga Sara og Curly Diskaya, dili na sila makigtambayayong sa investigasyon mga igalas korupsyon ining ICI.
Di na sila mo, cooperate. Nga naman, kay nagka-lig-on ang ilang pagduda, ha? Mas panso pa ilang pagduda, kay lig-on pa, kasi ilang ipanghimo. Oo. Mas nindot pa ilang pagduda, kay lig-on pa. Kaysa sa ilang mga igalang mga project, nagka-lig-on ang ilang pagduda, nga dili gadon sila mga higala makapasar og mahimong state witness ining kasuha sa flood control scam. Hilumos atong lungsod. Flood control mess. Kay murag wa na kuno kay gayunan nga sila mahimo nga state witness, adi na lamang sila mo kooperar. Karon sa pag-jam-in, mga igalas, magtiayon ni Skaya, doon na paday mahimo ang ICI. Doon na. Isnabon na nila, mga igalang, musunod pa nga mga pagdungog. Oh. Ginoo ko. Mao niya ang giingon. Ha? Mao niya ang giingon nga, usik-usik rin is oras ba? Ha? Just to appease mga igala sa mga tao nga ni Olbos kasuko nahimugso kining ICI, pero practically wa kadto din sa probinsyo. Oh. Kay wa ni sila gahom sa pag-prosecute. Wa sila gahom sa pagsupina. Wa sila gahom sa pag-contempt. Wa sila gahom tanan. Wa. Og mayon oray taga DPWH. Di mi mo hatag o dokumento kay wala mi ban pipar. Nahutan mi kukumban. Ya pa day mahimo ang ICI. Ha? Karon lagi lamang na ano, tanawa na magtayo ni Skaya. Di na mi mo cooperate, bahala ori mo diya. Ha, kaya ilang mininzo. Oh. Na ay nahimo ICI? Wa. Tungod practically, wa rin siya nga usan ni komisyon mga gala nga bisag anino wa. Puro optics na ba? Optics. Nani nila prosecutorial power? Wa man. O mo yun ang prosecutorial power? Unsa may itong basis? Nga wa may balaod mga gala nga naghimo ni ining maong komisyona. Nana magud unta na god, no? Nana magud ang ombudsman. Ha? Nana magud di mga igala ang nagkadayang sa gobyerno nga maoy mag-imbestigar unta nini sa ginagmay pa lamang ni wa pa mudako. Pero nga naabot man tini binilyon mga igala nga pagpangawat. Tungod kay practically gikan mga igala sa mga magbabalaod nga ri sa sangas kuwa, nga ri mga igala sa tig lifestyle check, ombudsman. Why gipang himo? Hilumos atong lungsod. Gipatuyangan ra. Ha? Kao na magkara-kara. Tanawa. Kini, usan ni kadako mga galang aligre. Paminawag, di ba ka makakatawa? Usa sa naukay kanon og napagya kini mga galang ghost nga mga farm to market road. Oh. Farm to Market Road. Hilumos atong lungsod. Sa Departamentos Agrikultura. Hinunua nga sa paglingkod mga higalas inyong idol Bongbong Marcos. Wa siya mag-appoint og Agriculture Secretary. Wa siya mag-appoint og Secretary sa Agriculture. Si Jan mismo nagtungkaw mga higalas Agriculture for more than 2 years. For more than 2 years. Kay Matoy Panida, ang dami pa nating inasikaso. Ang dami pa nga ayusin sa DA. Dami nga ayusin. Ha? For more than 2 years, ikaw may naglingkod nga imong gipanguna dyan ang Departamentos Agrikultura. Karon pa ni mga higala na bagya nga doon ay mga ghost na mga farm to market road. O sa po, otro po ni si Chu Laurel. Oh. O sa abi kay tuwa na may nang buto dito tanan. Di na sa maghuwat nga mauting kay pasda. Una-una na singgit daan. Uy, di apoy kawat din sa amo. Aray! Pero sa una mga igalay mga tuig sa paglingkod, wapo si kihol. Wapo kihol. Oh,
Ang DOH, sirbusa, tropon, araw nga di mapiksan, singgak mo na, di aboy, mga gusto bitaw sa amo. Aron nga, makapaghinaw ng daan o makapamahid ng daan, di na mapariha mga igala, ni Manuel Bunuan. Aray! Nga wa ka pa na po, kitang tahi. Wa ka pa na po. Manuel Bunuan, wa ka pa na po. Di maadto pagkadispuga, kitang tahi. Kung manondog ka, hindi na lamang ka maghuwat nga ikaw pa'y, doon na na'y mga whistleblower nga musulti, mag-una-una ka lamang daan, isip sekretary, wara-wara ka na doon yun, diya po'y kawot din na yun, biya na yun yun, ikon. Pero for the longest time sa ilang mga pagtungkaw, diha ba? Doon na ba sila mga igalay, mga pagkutiho o naunsan na yung mga proyekto, Nada! Kaya ugwa pa mauso ng corruption. Di man po ni mauso sila. Sige, kuan, sige, mga igala, pa-interview. Kaya nga no, bitaw nakalusot ng tanan? Nga in place mga igala, ka na lamang balaod sa procurement, perting istriktuha. Kining kuwa, perting istriktuha. Kini mga igalang lifestyle check ombudsman, perting istriktuha. Pero nga nung nahitabo pamangyapon kining tanan? Tungod, kay, bisan pag mag-alirungan tayo petindaghan ang mga santos, o ang tanang mga santos, why himuon kung doon na mga higalay na tigayon na krimen, magmalampuson yun ang mga demonyohanong tao. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Ang unsa man ang mga lagda nga stricto kaso, o sila mismo mga higala mulingiw sa maong mga lagda. Mao nang agita, di lang nang paabot og silot. Agaba na lang may atong katapusang alas. Gaba na kasun lamang. Kaya mingon ta mga higalang silot sa mga korte, pagkapreso ining mga kiriwan, di na ta makapaabot pa, no? Di ta makapaabot pa. Agato na lamang ining damhon. Gaba. Abot o kanus aba na mo abot. Kung nalaman na itong katapusang alas ka sa taon. Di man na mapugnan. Pero kanos apa po lagi. Sonia Aquino, wala kaming kinalaman sa kawat silang bakit nang damay sila nato. Hoy, kita no. Sa akong pagkatao, yan sa akong pagkatao, ako kanino nakigugma mag-usa, ako ko wala. Alas 10:42 na. Ako timbulan ring ahong gamay Milo. Bugnaw naman. Kaharuhay ko ang kalisod, nakalaw kung ikaw na mapipinalang Ay, ito dinood nga, mga kawani, mga SDPWH, porbida. Lupig pa yung mga sanglahon. Kumusta na ikaw karon? Isang way labot, mga ilas, mga pagpangawkaw, sangan nga, empleyado ka diha, janitor kong ka. Apilon kag tuliso. Apilon kag balikas. Sabi to nang, wa na sila pang nupirmiha, di na po pasulubog ID o bugawas. Yan naman. Magpatuliso kas publiko. Taon po taon sa mga mga higala intay alamag. Sa mga pangarap, Nampagan ang mga inosenteng sibilyan nga nanginabuhi rin taon. Mamikan lamang ining pipila mga higalag nga mga kiriwag kamot nga mao nakahatag mga higalag dakong buling ining ahinsya sa gobyerno. ko'y lungos.
Kumusta na ikaw karon? Lagi, gaba, lagi ka nos yung mga abutin gaba. Oh. Alam na paabot na ng preso, gaba na lamang. Divine justice na naman ito sa ligan. Kumusta na? Alas 10:44 na. Mobalik pa ta mga igala, mobalik pa ta ha? Mobalik pa ta. We'll be right back. Ato na palotson kining mga importanteng mga small business. Okay, pangitaon, lagi pangitaon. Pangitaon malonis torog ni Mama Puring. Una naman ni bagong kanding. Mobalik pa ta man lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontak rayon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang atong takna alas 10:47 na mga igala sa Kabuntagon. Balik sa pag-uban sa Tulumanon, ang iyong Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Pag-usap, Hilongos! Akong pagkapangon, yan sa akong pagtubo. Welcome back sa itong pag-uban, mga iglas sa Tulumanon. Sa gihapon pa dahil mo na paminaw, niyo, boss nga lagas kanginan.
ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga di nabungoton Najib Bontira Kubyo makig doyog ay pinangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Ay kung alisin Nang ginaw Kabuntagon mga igala sa langga Adlaw Huwebes, Adlaw sa mga ligoy. Uy, niinit naman po. Wala, di na katulog yung matagaan na itong lakas man na. Kumusta na Kaya di na po inita mga igala karon. mahal kong Amor karon sa mga naay solar. wala kong inspirasyon Good morning sa The Undisputed former councilor sa lungsod sa Ilongos, former councilor Cristoto Boyong. Diha sa akong pagpalayo At sa good morning mula sir o sa imong tibuok pamilya. Mga panghandog Kita kong Dr. Bibibik gabi Mupaingon sa uban pang mga personahe nga mga atong bang ipanghangad bas katiling ba no? No Lagi nang mauwaw ta kay Porbida. Oil Kuan ba kada bang datas lugar mga igala nga we really do not belong. Mahal kong hinumos mo Ikaw ang akong inspirasyon Oh, hilo mo Ito mga tawa na mga igala nga nakita kay Bi Porbida. Mga hinangad in town sa katiling ban. Oy, Mahal kong hinumos mo Ikaw kawan ba sagol ta ba pagtilan. Oy, inspirasyon mura kang malana or ka ice cream ito mga ilang ibuwan sa uton-tutok. Ibis nga igutom ko nawa akong gutom po. Nawa imong gutom po. Pero himpiti gaya po nagtiil sinasan. Hilumos atong lungsod. Nahala, alas 10:50 na may galas kabuntagon. Good morning po na Agaw Macnel Otrira. Ang lain mga higala nga aligre ni ini. Ha? Kawat niya po niya, kawat ni. Oh. Kay sa kadako, sa kasuko, mga higalas, injong Tita Inday. Oh. Ngadto ni kanhi kongresista Saldico. Oh. Sa iyang dot sa bukog mga higalang kasilag ni Saldico. Nasugamak hinoon ang tanan. Nasugamak. Nasugamak, oy. Parihara po kining mga tawhan na ba, ha? Kini lagi mga galag magtahi-tahi kag bakak, no? Di lagi na maado pagka-dispuga. Ha? Di ko na maado pagka-dispuga. Magtahi-tahi kag mga bakak, mulutaw mga kudog ang tinuon. Ha? Musugot kag sa dili, Porbida. Mulutaw og mulutaw gayon, kinaiyahan ka na. Sa sige mga higala o project ba nga ang kanhi administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, this will be a clean government. Matod pa niya. This will be a clean government. Not a whiff of corruption. Spoko ni mo na. Spoko ni mo ka na. Why bisan gamay mga higala nga imong masingo ang korupsyon. Wa kay bisan gamay nga maalinggatan nga pagpangurakot. Oh. Pero karon niya sa kasuko mga galang Tita Inday ni Saldico gi-implicate ni Saldico sa iyang koneksyon mga galang ngadto sa grabing kinawatay sa panahon pa sa ijang amahan. Hilumos atong lungsod. Unsa man katong laptop scam. Laptop scandal sa DepEd. Mga laptop mga gala bisan pa magduha ka og Super Mario di mo dagan. Oh. Bisan pag Super Mario di maga Rambo ibo duhaon di mo dagan. Amo ta ba kay Super Mario ng laptop? Tingali oy. Ano ba ubos kay kalidad ba? Ubos ang specs ba? Pero sa labing mahal nga presyo. Oh, panahon to nigong. Oh. Kinsay usa sa mga supplier
usa sa mga kompanya ni saldi ko. Oh. Bisan og construction company nakakuha kontrata sa COVID. Ispuko ni mo ka na. Aray! Ispuko ni mo ka na. 1.32 billion ka pesos ang isang natangag nga kontrata panahon sa COVID. Ano ba isang gipang masahan ng ilong sa mga tao? Takon sa mo silang may kilyang. Oh. Ang formally mga igala skandal na binilyon pud ka pesos. Ang inyong tita Inday nag-ingon ana ha? Nasa ato pa. Iskandaloso ka doon lagi di ay itong formally mga igala nga pagpamalit nilang overprice o dili mao nga mga kini ang mga kahimanan sa pagmagigbatok mga ilas COVID. Pero unsay gihimo sa amahan kanyanto, wala lagi dautan anang parmali. Why dautan? Why irregularidad? Undangan na Dick Gordon, pildi taos Gordon. Oh. Ning sokol mas Gordon ni Digong Duterte. Aw, resulta hugaw pa sa dirty. Aray! Oh. Karon, hinunoa nga, saldi ko kanyatos panahon Digong, paborito ni siyang congressman. O sali sa paboritong congressman sa panahon Digong. Mao ni perti sukua mga igalang tita Inday. Ay human ka nagpa-happy-happy sa sabak-sabak ni tatay. Karon, nahanap po ka diha mo dapig sa among kontra. And they want to implicate mga igalang kaabin ini ang presidente sa pagmangawat pinaagi ni saldi ko. Og imong subayon ang iyang makaagi sukat pas panahon ni Duterte. Ija manggilawog stirong isang tatay. Aray! Ay, gilawog mas tirong. Gilawog tirong. Durong pangugat in taong Digong kanyato nga wa lagi problema ng parmali. Undangan ang inyong mga investigasyon. Gani, wa nito patambunga ang mga cabinet member nito kanyato sa investigasyon. Wa patambunga. Doon na gag order. Di, tumanon sa mga sugo sa Blue Ribbon Committee. Wa sila mutahod sa Senate Blue Ribbon Committee. Dick Gordon, hugaw pas dirty. Resulta, tino nga pagkapildi. Oh. Karon, uy, ingon wa, naaman lagi. Oh. Ang anak na mismo nag-ingon. Oh, sama po des giingong Ruben Padilla. Nga, sa ka na bang, duro bang tila ba? Sa durong tila. Kanyan to kuno pag-abot tinigong sa Davao, perting ilarag Davao, perting gubuta ang Davao. Inayos ni Tatay Digong ang Davao. Tinuod ng puda. Tinuod ng puda. Di na nato manigar mga gala nga iyang gitulid o iyang gipalindot ang Davao. Nahimong malinaon ang Davao. Kaya nangalisang ang mga kriminal. Nangalisang ang mga muhimo o krimen, ang magsamok-samok. Tinuod na. Pag-ingon po mga Ruben Padilla, inayos ni Digong ang Davao. Pag human sa terminong Digong, hingpuli si Inday Sara Duterte. Matod pang Ruben, nalubog sa utang ang Davao noon, binayaran lahat ni Inday. Aray! Kasa ato pa, gilumong sa utang ni Digong ang Davao. Ingon inayos. Wala gina, sobra bastila ba? Wa man ka di bao. Bao po ni kang bato. Ipugos nga 2012 nagsugod ang Madiskaya sa flood control. 2016 kaso di ay. Sao, mani po na.
maadto palagi dili lang maningog di mga tawhana, no? Ha? Mas pa di maningog. Kay bida. Kada pamahayag nga ilang isulti, labaw pa sumbalik nila. Labaw pa sumbalik. Tabla ra ilang gihinay-hinajag hugot ang mga pisi kay gigot ilang liog. Naloy, wata ikaw panahon. Alas 10:59 na ba sa kabuntagon apigit as oras. Pero sa di pa ta magbugbog ganahan mo minaw istorya. Oscar! Pwede ka sana. Yung amigo ba? Yung amigo. Oh. Hing-migrate og Canada. Oh. Kini ang amigo usa Dante Liba wa manis Canada. Desierto man, desierto. Hing-migrate Canada. Matod pa ni sa kuan 35 anyos sumad karon nga una kong hingtunob ining nasod nga matod pa nila makahawa sa kalisod. Tinood pag abot na dinhi kay migrant man ko naglisod ko. Ingon isa ko sa kamigo. Pagkadugasan bay. Okay na day, okay na tanan. Daghan nakagorta dato na ka. Baylo ako bi. Ingon siya. Human sa 35 katuig na nga magbudso ining Canada. Nga pagsugod na naglisod ko. Karon naanad na bugos kalisod. Ara! Way lami. Yabog na ko na ring Rixan. Yabog na ko sa Rex Bilos. At na tao. Gawa nung tilami na kadugay. Kau di Amerika dan Tiliba. Uy, baon naman diha. Sa kumpiyansa na, baon diha, baon. Sound din sa Amerika diha. Isa kay Camille. Sala, ito na sila. Sangan, mga Galaxy Tibok, ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon na naon ng pangabaga sa man sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nga bus kalagas kangina dito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga dinibunguton Najib Montiracobio man militong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pagitaon sa katawan. Hilongos, atong lungsod. Adto na Minoy. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Madyo good morning Hilongos. Soar high. Hilongos, atong lungsod.